una, ang tema nga pamatud-an sa affirmative ni Brother Eugene, pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Romana mao ang gitukod ni Kristo sumala sa nasulat sa Biblia og referensya. So muna ha, timanin ninyo. So karon niya ta magdugay kay udto naman, duha man ka tema. Sige na item paper. Ang timer ka nato karon Brother Jerklo Tamala. Ang announcement sa tuwang time, announce siya og last 5 minutes, then last 2 minutes, then last 10 seconds. No, para makapreparar. So kung after og 10 seconds niya nang utana, ipatubag yun. No. Paitan na si pangutana. Ya nasulod sa 10 seconds. Siyempre ang pangutana ipatubag ko na last moment o kung sa may inyo hang sa rubutan na. Umama, wala na mapili rin. Wala dito, pwede siyang sa kibasa nimo. Pwede to next question, if I'm not mistaken. Sa to pa, wala akong to siya kay last 10 seconds naman. Okay. Aron makaroon to. Ay, another suggestion, pwede bang i-sibo ang mga matag-uwasan sa mga captain gator? Aron na. Abra na yun na kay timekeeper na kay isip sa inyong timekeeper na. Mas maayo mo Isip ka to, isip ka to. Isip ko diha ang timekeeper para. wala. Sige. Ate sa tong pasalamatan si Sir Eugene na si Brother Eugene na kumpiyansa rin kay siya. Di mo nang dili nato siya pakyaso nga mga SDA. Mga itong kanya. Sige, ready? Ihatag na to ang time ni Brother Eugene. Sa affirmative, sumusugod ang imong oras na Brother Eugene kung mutingog ka. Mayong buntag. Ito, may hapon sa atong mga naminaw, sulod o gawas sa nasod. Ang tema na to, pamatud-an ako nga ang Santa Iglesia Romana Katolika mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Why laing rason ngano ang simbahan nahimong gitukod ni Kristo kay si Kristo gitukod ug maunay nakapatinuod sa simbahan. Kay sumala man sa mabasa brad na sa tema ang pangutana, mabasa ba sa Biblia ang simbahan Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Kung kanang argumento ang inyong gihawiran karon, huya ug hungaw kana nga argumento. Ug ang inyong argumento gipasukad sa huyang nga katarungan. Kay dili ebidensya nga kung mabasa sa Biblia mauna ang makapatinuod. Kay kung atong sakyan tinuod sa dinggod lagi. Kay mabasa mas Biblia. San Juan 3:3 padung 5, unless a man become born again, di makasulod sa gingharian sa langit. Tinuod sa to. Mabasa po ang Iglesia ni Kristos Biblia. Sulat ni San Pablo sa Roma 16. Mabasa man. So, tinuod sa to. Niya, ang 70 Adventist di po ni palupig. Kapitalan lang ang numero San Lucas 4:16, si Kristo ni sulod sa adlaw sa bado sa sinagoga o nagwali. So, subadista nga itong ginaobra. So, dili ebidensya ang pagkamabasa. Sa may giingon sa Biblia, San Mateo 16:18. Ikaw, Pedro, ibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Bisan ang kamatayon, dili magkabuntog na ini. Question, mabasa ba sa original nga Biblia? Dili. Kaya wag man nangalan si Kristo. Pero as far as the history book is concerned, mabasa yun. Unsay giingon sa Biblia ang protestante, niya sa akong mga kamot ang Living Bible. Kay matod pa sa Biblia sa Isaiah 41:4, ang Dios mo may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Kung sumala pa sa Job kapitulo 8 bersikulo 8, niini gihawiran ako nga Biblia, read the history book and see. Unsay gisangyaw sa atong mga kasaysayan, mo ni atong mga pinangga, mga sukintig paminaw, allergic kayo kasaysayan. Kaya nga naman, di mo dapig nila ang kasaysayan, sa tinuod lang, di mo amigo. Muna niya mabasa sa the Philippines, unique nation nga kasaysayan sa Pilipinas. Unsa may giingon sa Pahina 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity.
especially the Roman Catholic religion, strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kaklaro, wala. Naagis kasaysayan na. Oh, ikaduha. Naagihapon tayo libro mga suging tigpaminaw sa atong gihawiran gihapon nga kasaysayan. The New Book Knowledge of Encyclopedia, ang bagong libros kahibaw. Siya ro naman sa nato diri karon ug wa kita kahibaw ani. Unsa may giingon dinhi sa libro kasaysayan sa simbahang Katoliko, the history of the Roman Catholic Church began in Anapi, Rome, in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang giingon pagid dinhi, the church may be described as the society nga gitukod ni Kristo. Unya na may pasalig sa kasaysayan, no? Jesus founded the church to carry His message of salvation for all men, to all men, sa tanang katawan. Kitang tanan din ang ita, matag dalawasan. Sumutuo kita, ani, kinaaman ang kasaysayan, ebidensya man na. Maguba lang niya akong hinapay, ako'y hinapay. Kung makapresente nga akong amigo karon og libro nga kung dili si Kristo ay nagtukod sa simbahang Katoliko, kinsa kahang tawhanan, no? Liingon pagid ang libros kasaysayan. Matod pas kasaysayan ng daigdig. Di ko mutuog, di mo amigo kasaysayan ng daigdig kay DepEd na Department of Education ay nalang mo pag-eskwela o katong supak-supak ko niya. O sige ingon dire sa pahina 179 nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukuyin ang simbahang Kristiyano sa kanluran upang ang katagang Katoliko ay nangangahulugang universal o pangkalahatan. Ibig sabihin si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatauhan. Na si Kristo sa sulod sa simbahang Katoliko. 5 minutes. Oh, salamat kay Mr. Moderator. Nausaon taman eh. Unya mauna ni simbahan na ang gisugo ni Kristo og misyon sa buong sanlibutan sa katauhan. Mao na nga mugbunig ka na sa San Mateo 28:19. Lakaw ka mo ngadto sa tanan tibuok kalibutan ug himuha silang akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. San Marcos 16:15 lakaw ka mo tibuok kalibutan ug giwali ang mayong balita. Ang mutuog magpabunyag maluwas sa panang dili silutan disgrasya kita kita mo dawat sa kamatuoran. Kay giingon sa atong Biblia mga suking tigpaminaw Daniel 2:44 sa footnote sa Biblia napaisa na ko diri kingdom nga giingon diha nga tukodon sa uwahing panahon. The kingdom of God is the Catholic Church which cannot be destroyed. Unang hantod karon na simbahang Katoliko nagbaro gihapon. Katoliko man na brad, di man na Romano. Lahim ni Romano. Naa gihapon tayo diksyonaryo atong timan-an usa may meaning anang Katoliko. Any of the original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Dili tama kasupak sa diksyonaryo. Ha? Mo na mangita tag kahulugan dagan tag diksyonaryo. Sa Biblia, brad, why nabasa? As far as the Bible is concerned, nagtukod ang atong Ginoong simbahan. Apan as far as the history book is concerned, tinaw pas utong tutok ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao ang simbahang Romano Katoliko. Dili ning atong nias atong kaatbang sa pagtuo. Mo na nang hinaot ko nga magmata na tas kamatuoran. Kay wa ta pagdebate din hero magpaday-ganay tas atong kahibaw kinsa maayo kinsa dili. Ang atong tuyo din hero pag-abli sa atong salabutan. Aron ang kamatuoran atong magkaplagan. Dila ta magpasako pa to gitukod og Pinoy, kamaguwang pay bitsin. Gitukod og kano, kamaguwang pay tanduay ni uban. Ang atong pasakupan kaning simbahan nga gitukod ni Kristo, way lain ang simbahang Katoliko. Maguba lang ning atong argumento kung mao ni akong giingon, makahatag sa ebidensya kung di si Kristo gitukod kinsang tawhanan. Kanos ang gitukod? Asa tukoda ang simbahan? Kanang giingon nila, nakaliwat mas bintin brad. Nagyapon ko yung Biblia na footnote ilang basahon, litra po litra. Yawa lang nagkasinabot sa grammatical usage. Ibutangan itong ellipse. Mayroon kahalang kaliwas, bitin yun brad. Awa. Nakikiingon din, maayong Katoliko. Maayon na rin ng yawa ro. No? I-mindset na lang po na to. Napay Biblia sa Protestante, the Global Study Bible. Ang giingon din ang tinuod niya simbahan ang marka, One Holy Catholic Apostolic Church. Wag yo'y 70 Adventist giingon Katoliko. Mo na, pagmanta na ta, kaingon si San Juan
San Juan, unang Juan 4:1. Daghang mga mini nga mga propeta, daghang mga mini nga mga espiritu nagpatuo ug kuno sila mao. Salamat Mr. Moderator. Og kinahanglan nga magsusi ta. Og mo niya itong ibuhat karon nga magpadayganay ta first time in the history sa salog siguro ni dunay debate ngayon ani. Og nasayod ko ani akong mga listeners dinhi karon nga puro sa balista ni Kuban. Nga na po dili. Nga unta, di na to tigahon ang atong kasig-kasig. Abihon, open-minded mo kata. Di ba no? So inana ang atong pagpamatuod mga higala. Daghan po ang tagay-tag pagbasahog dokumento, abuan kini sinyas nga to ang moderator din na 2 minutes, pasig maglami tag istorya ani, malapas tas oras, babadlungan sa dani. Kanya kayong moderator, kinahanglan atong kahudon ba? Kaya pag ingos moderator, time is up, what time mahimo? Papers. Pasag yung papel, no? Finish or unfinish. Nana ba? So, inaot usabtan na to ni. Di ta pag-ahong ani. Mga garbo kay dire lang yung pabrad, kay maugi naman, anak kumahayag. Ayaw na ta pagkahigahi, naanay ebidensya. Mo na nga nagpaabot ko. Kung mangutana niya itong amigo ron, asa mabasa sa Biblia? Nagtukod lang sa Kristong simbahan sa Biblia, wag ingatlan. Di ba? Si Vinter, si Bona Iglesia ng Kristo, di ba na unmons? Pero sumala sa kisigit sa kasaysayan, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kung nang hinaot ko, nga masakop tani. Hindi ta masakop ani, samar tas kahoy. Nasa nga ibalibag, gidauban, disgrasya kita ni tumuda. Nga ba ito libro sa Seventh-day Adventist diri o? Hitabo sa katapusang panahon sa pahina 213. Diha sa mga Katoliko, adunay hilabihang kamatinud-anon. Daghan mga Kristohanon. O ang Diyos nagabuhat alang nila. Mas ganito ta, ang Ginoo pa nagbuhat alang namo. 10 seconds. So, 10 seconds naman, daghan kay salamat, mayong utto ka na itong tanan. God bless. Okay, salamat kay sa affirmative. So 10 minutes sa iyang pag-stand sa iyang argumento. So, ready na ba ang negative sa pag-pusik sa amin? 10 minutes? Ready? Okay, masugod ang imong 10 minutes, brother, kung ikaw mo tingog. Okay. Maingod to sanan. Ayot ko po. Mga brother ka po, maingod to. Sumalas tima nga imong ipamatudan nga ang Iglesia Katolika Romana mao ang tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia og mga referensya. Tinuod imong tima o baka Tinuod akong ipamatudan. Sumala sa Biblia, nagtukod si Kristong simbahan. Sumala sa referensya, mabasa, Katoliko, digit sa balista. Next imong question. gigamit ang Mateo 16:18. Nag-ingon dinhi. Og sultian ko ikaw nga ikaw mo spidrog sa babaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Aha. Sa pagsulti ni Kristo pagatukuron ko ang akong iglesia. Iglesia Romano Katoliko ba ang iyang gitukod? Yes or no? Yes. According na sa kasaysayan nga atong gibasa. O ang naay diferensya sa panghuna-huna gatong mga wa mo to og kasaysayan. Unya sa simbahan sa Biblia gitukod ni Kristo. Ang iglesia di na malalis. Apan sumala sa kasaysayan Katoliko. Next question. Okay, yes man ang imong tubag. Mabasa ba din ha sumala sa teksto nga imong gigamit sa Mateo 16:18 nga sumala sa lima mabasa gyud sa Biblia. Mabasa sa Biblia. Sa kadala. Wa pa ko na humano pagpatana. Sige, Ayaw sige, magsapaw. sige, sige. Pagpatulog may pamatasan. Sige, sige. Okay ha. Kayot lang, kalma lang. Sagana to chance pero sa sunod mahatag na kong warning ani. So karon pahom na sa ang negative sa Ay, pagpapatana. palayo, moderator, kanang ipalihog lang din kong alam mga kumanang kasi yung pagputana para di ko sa tao. Sige. Kaya kanina mo ko ni-action bisag batin, yung pagkong kahuman, yung mo itong agwan. Siya, ano lang, para kasi nagtanay ito. Ay na lang sa natarunan. Okay, ano pahunon ko niya kay 1 minute man. Sige, sige. Go, wait. Sige na. Sumala magusto ko nga imong gipirmahan. Sumala sa mabasa sa Biblia. Ni ay teksto nga imong gigamit. Mateo 16:18. Mabasa ba diha ang Roman Catholic Church? Nakita ko ni Kristo. Mabasa o dili mabasa? Kung moingon ka, di, mabasa ba ang pangutana? Tubagon ka, tubag mo ko. Tubagon ko mayang pumatasan. Categorical, why mabasa? Pero wala diya sa itong timang gipirmahan na ipabasa letra por letra. Kay dili baruganan sa simbahan Katoliko, letra por letra basahon. Kay dili may Bible alone. Sumala sa mabasa, na mabasa. Agatungkod si Kristong simbahan.
simbahan. Kung ipamugos nimo, naabay mabasa Katoliko. Sa referensya daghan kayo. Oh. Okay, pumunta na ako. Next picture. Okay, kay imo mang giangkon nga dili mabasa di ay sa Biblia. Sa ato pa kining imong tema, sumalas mabasa sa Biblia. Sayot na ini. Dili sayo. Tubag, dili sayo. Kaya nga naman, bisan pagtuwa-tuwa na tubasa ang tima, wa di litra po litra. Mabasa lang. Sa mabasa, nagtungkol si Kristo at simbahan. Wa magginganlan, sarbirin sa ginganlan man, walang tuwa na, oy. Aron mo kasi nakabot na ta. Next question. Okay, next question. Kay giangkon man gid mo nga walay mabasa, pero mabasa sa kasaysayan sa ato pa ang imong tema gipahom sa kasaysayan. Dili sa Biblia, pangutana. Asa may labaw nimo? Ang Biblia pulong sa Dios o ang kasaysayan ganit pulong sa Dios? Kategorikal question. Padala, ay ang microphone, wala ko tingog. Diyan, diyan. Kulit mo nila, bro. Palihog ko kay pasili madungog sa Diyan, anak. kuwana. Ikaw kami, isa sa katerin. Hello, bye. Okay, salamat. Kayangkon man nimo na dili mabasa sa Mateo 16:12. Uyon ka nga namakak ka na mabasa sa Biblia. Kay dili mo nabasa uyon ka nga namakak ka. Yes or no? Di ko mo yung nanamaka ko, kaya napay gibasa. Kanya, dili ba yung litra po litra stima ha? Wala. Yamingan siya, base walas kasaysayan si Biblia. Timana na to. Sa Isayas 41:4, ang Diyos mo'y nagbuo sa dagan sa kasaysayan. Base sa Biblia. Read the history book at see. Hugot sa 8. Problema na mo. Okay, palo pangutana. Sa 41 sa Isaias imong gibasa, mabasa ba diha sumala sa imong tema nga ang Roman Catholic Church dito ko ni Kristo. Mabasa o dili mabasa? Dili mabasa sa Isayas, kaya nga naman, ang Isayas nagpamatuon lang ang Diyos mo'y nagbuo sa dagan sa kasaysayan. Kung magsukat-sukat sa kasaysayan, sama lang ang isukat ni mong Diyos. Next question. Asa mabasa nimo sa Biblia word for word or verbatim nga kung musupak ka sa kasaysayan sama ra gagi supak nimo Biblia asa mabasa? Naadiyaw! Gibasa na ko sa Isayas. Asa mabasa? Isayas 41:4. Mr. Moderator, asa ang tikso? Kahit lang, okay? Moderator's time ha. Nangita ang negatibo, Brother Eugene, nga nabay mabasa matod mo na. So, pwede ba na to hilmo ng imuhang gingon nga na mabasa? Ano na klaro sa naminaw? Diya. Ipahiling niya. Katong niyang Isayas 41:4. Ang giingon dito, Kadali lang. Mr. Moderator, clarification. Ang iya manggungingon nga kung nagsupak ka sa kasaysayan, sama ra nagsupak ka sa Biblia, asa na mabasa diha sa Isaiah 41. Moderator's time. Moderator's time. Dali giingon. Kajot lang. Ay mo moderator, dili magsapaw sa Sige. ang bot debaters ha. Klaro tataw nga namutana ang negative Sir Eugene nga nabay mabasa matud ka na so atong hilngon ang imuhang Biblia ibasa ha tagaan ka na og chance pagbasa naay mabasa o masabot. Wala. Naay mabasa o masabot ha? Ipabasa Mr. Moderator. Naay mabasa o masabot. kadali lang ay sir ay ang ato lang debater sa atong pagkuanon ha kay wala ko sinasantoan ay bahala kinsang panig walay mga audience nga mo istorya gawa sa debater ug sa kaning moderator. So karon pwede na to basahan Brother Eugene pero nakadung naman ka brother nga wa daw mabasa litra por litra pero masabasa masabot. O yun baka dawaton ba nimo to? Ang akong ipangita, ang iya habang pulong, Mr. Moderator, ganingon siya, kung musupak ka sa kasaysayan, sama ra nga nagsupak ka sa pulong sa Dios o sa Dios. Iyang gikuan ang Isaiah 41. Ako ipabasa na haba na iyang gingon. Okay Brother Eugene? Nakadungog man ka sa iya. Nababasa niya? Dili imong time ang mabasa brother. Ang basa. Sige. Sumala sa mabasa at masabot ha? Tanawa. Akong tanawon ang Biblia, Isayas 40. Samtang magbasa wala sa kisaw, pabasa Patro. sa aron linaw. Ano makasabot ka tarong? Kay ang Biblia, Wala mo sa istorya yan. Usias 14:9 sakton ang nasulat. At ang tanaw, Isayas 41:4. Kinsay naghimo nini, kinsay nagbuot sa dagat sa kasaysayan. Ako ang Ginoo, diha sa sinugdan ug ako ang Ginoo na usab sa katapusan. Okay, Di diha sa ako tas Ginoo, amo ginagingos Ginoo. follow up. Sa imong gisulti din ha, nga ningon nga kung supako Ay nimo sa ang moderator objection sa kasaysayan. Brad, imong microphone wa man mo tingog Brad. Mike. Wala Ilot ka na ilot. Hello. Kusog ni. Okay. Sound check. Ipalyaran. Sa imong gibasa, may nabasa ba diha nga kung gisupak ang kasaysayan, sama ra nga gisupak nimo ang Dios. May nabasa ka o wala?
Yes or no? Mabasag masabot. Kaya di man kinahanglan nga magbasa lang tayo na to sabton. O Yes na or no kalingon ba? Mabasa ba? Mabasag Imo. masabot. Yes, mabasag masabot. Sa imong gibasa karon, wa ko nakadungog nga ingon nga kung supa ko nimong kasaysayan, isupak ng Dios. Uyon ka na makaka. Wa ako naman ka, kay matot sa Kaya kasaysayan. ka na makaka. Napay 1 minute. Ah, sige, sige, sige. Brad, walay lugar. Brad, mga tagog chance nimo, brada, mga tagog chance nimo, sunod warning na ka ha. Wala tayo sinasantuan, nasipa na yun. Agiingon sa kasaysayan, agiingon ni Propeta Isayas, ang Diyos may nagbuot sa dagat sa kasaysayan. Kung magbuot ka sa kasaysayan, kasupak-supak ka, nga di katoliko, sama na, nagibutan mo ang Ginoo. Okay. Next question. Ang imong pulong nga sama ra imong gibutan sa Ginoo. Imo ra ng pulong o mabasa sa Biblia? Mabasag masabot. O, basahan Kaya mo. nahanglan na to, nga kung mabasa ta, sabto na to ang Biblia. Oseas, Kapitulo 14, versikulo 9. Ang maalamon, kinahanglan angay, musabot sa nahisulat din. Di mo mutuog din ka maalamon. Maalamon juga, nakikasdan ko kagibati na to. Okay. Mauna nga, naagyod, babasa. Una nang paabot ko karon nga musitar kang libro, nga dili katoliko gito ko. Next question. Okay, pangutana. Kay giangkon man nimo nga dili mabasa sa 16, 18 sa Mateo. Karon, kini si Kristo nga nagsulti ngadto kang Pedro nga ugsultian ko ikaw si Pedro ibabaw ni matupatan kuno ba mo siya mabasa ba dinha nga si Kristo nagsulti kang Pedro nga Pedro Roman Catholic Church ang isulti sa akong iglesia gitugod mabasa o dili? Tubag, dili mabasa letra por letra, kay sa tima na to, dili letra por letra. Ang mabasa, nagtukod sa simbahan. Ang giingon sa kasaysayan, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Problema na nimo, nagpaabot ko karon nga musitar kag libro, og di katoliko, unsa simbahan na og dili si Kristo gatukod, pinsang tawhana. Ganina na kung pinaabot ana. Dagan kag libro pagawas. Okay, next question. Imong gigamit ang Book of Knowledge. Okay. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem. Almost 200 years ago. Pangutana. Kisay nagsulti niini? Ang writer sa mong libro o si Kristo? Tubag, base na sa kasaysayan, dili na ka Kristong pamulong. Unya, kaya ang kasaysayan ni ingon man ang Biblia, read the history book, di na makasupat sa kasaysayan. Sama sa gingon ni Propeta Isayas, 41:4, ang Dios may nagbuot sa dagat sa kasaysayan. Kung unsay gilatid sa kasaysayan, mutuo ta. Kay kung magsupak-supak ta, mo na kung gingon, sama lang ang gisupak nimo ang Ginoo. Next question. Kaya matupan nimo sumala sa kaysaysayan ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Pangutana. Asa nimo babasa nga sumala sa kaysaysayan nga ang buot ipasabot Roman Catholic Church mao nang kasaysaya asa mabasa Di sa ka Biblia klaro kayo. sa Ang Biblia giingon sa kasaysayan ha, unya giingon pag Objection, Mr. Moderator. Okay, kanta time, kanta time. Asa mabasa sa Biblia Okay, naba kay counter objection, brother Eugene? wala na may counter objection para Okay, madalitan. akong ilinaw ang iyahang objection nga naa ba kay mabasa sa imong history nga gigamit nga Professor? nga brother, ang Biblia, kaysaysayan Biblia. nga gisulti niya nagpasabot sa kaysaysayan sa Romano Katoliko Kasama na sa Biblia. sa Biblia Ang Biblia nagingon, Job Kapitulo 8, versikulo 8, niya sa tumakamot ang sige Living Bible. 8 Onya, kay kasaysayan man, dinisayon ta, basaha ang kasaysayan ng tanawa. Ibang lanta na tong kasaysayan, ibang basa na tong kasaysayan. Katoliko Romano ang itukod, dili si Adventist. Next mabasa ba diha sa Next mga question. bersikulo nga kanang imong kasaysayan nga gisulti diha referado na sa kasaysayan sa Romano Katoliko mabasa o dili mabasa Mr. Moderator Okay, tubag. Dili mabasa na ka-refer na paminaw sa isip sa ko. Dili mabasa na ka-refer lang. Lang. Kaya nga naman, ang Biblia gaawhag man na mabasa tag kasaysayan. So, kung sa ikipag-record sa kasaysayan, mutuo ta. Kung magsupak-supak ta ni kasaysayan, mo niya mag-ingon, ibalik-balik ka na kung nag-ingon, isupak ni mo ang Ginoo, kaya Ginoo ay nagbuot na. Kinsa man ta musupak sa kasaysayan, sa may credibility na to. Di ba kung di ka mo to kasaysayan? Okay, next question. Pangutana. Matod pa nimo, mabasa sa kaysaysayan Romano Katoliko, imong gigamit ang kasaysayan, gigamit po nimong Biblia. Asa may imong tuhuan, ang Biblia o ang kasaysayan? Parehong turuhan ako, kaya wag ko isalikoy ni kasaysayan. Muna nag-isalikoy na kong Ginoo, sa ikabuot na dagang kasaysayan. Nakakumbot
ta na Ginoo ani karon. Mao na nga kung unsa natin, mao na gina kong giingon, tuo na lang ta. We have to believe di ka matuoran mo kaning ato. Oh, nagdagi kag libro diha. Naghuwat yung mga moyang kabrad, nagatukod sa Katoliko si Tarpulano ang libro. Na Next question. Balikan nato ang Roman Catholic Church. There's a book of knowledge. Nagingon diri, the history of the Roman Catholic Church began in Apiron. Kung dili si Kristo nagsulti nini, kinsa nagsulti nini? ang kasaysayan. Ang kasaysayan. Oh. Kinsa ang author? Ang author sa kasaysayan, moderator, wa di ba magibati ka sa author. Kinsa ang author ani? Kaya gamit ang objection sa. Objection, cut the time. Kasi objection. Ang objection ako mango. Dili prohiba namo og kinsay mga author anang kasaysayan. Kaysa gipirmahan ako nga tema, akong iprobase sa referensya og Biblia. Okay. Kung unsay gideklara sa kasaysayan, Okay. Counter objection. Okay. Importante mahibuluta. Kay ang iyang gigamit New Book of Knowledge man. Importante, kinsa ang nagsulti niini? The history of Roman Catholic. What? Si Pebalo? Okay. Kinsa ang nagsulti niini? Ang author o ang contributor? Okay, moderator's time, 10 minutes, i-cut the time, may object, mag-cut sa ang time. So, naduhog ninyo ang objection o naduhog ninyo ang counter objection. Brother Eugene, gusto siya nga mabasa nimo o kinsa ang author or kalabutan ba si Kristo. So, imo ba na itubagon or pass na lang? Okay, pass ako na kin ano. Wag gyud magdebate Okay, naduhog nimo next step na iyang i-pass. Next question. Okay, follow-up pangutana. Last 10 seconds. Sa ato pa nagamit kag New Book of Knowledge, wala kay kabalo sa author o contributor? Kabag, naghibalo ko ana pero di ngano man, dili lagi nato na burden of proof kung kinsay author na. Time. Okay. Mr. Moderator, salamat kayo. Dagan din sila, pagpaka na to sila, Beke, nagkainit ang laban. Pero din na sa argumento, din sila kaaway ha. Salamat niyo mga audience nga, Dave, Rasad ko din ha. So karon, salamat kayo sa ipangutana, salamat sa nangutana. Sabay padayon, may oras naman. Ipadayon na to ang may battle. Time. Musugod ang imong, ready na ka negative side? Ready. Okay mo, musugod ang imong time sa imong pag-istorya. Okay, mayong utuli mo brother Kapo. Akong dako nga inon nato nga Utusan ni Udto. usitawa kani. Hello, mic testing. Akong garbo nga akong Kanino siguro gamitaw? Hello. okay. Check. Mura gyud ni kinyong gipalabi na si Brother Eugene kay kusog iyang kon ba. Dahil murag di sabay, di manas panahon ba? Bisita magudok. Okay, magigsunan makigalaan, maayong udto. Ang tema nga gipamatud-an ni Brother Eugene Gapo ang panggitan nga debater sa Catholic faith, defender diri sa labason. Iyang gipamatud-an makigsunan nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinukod ni Kristo sumala sa magbasa sa Biblia o mga referensya. Pero nasubo ko makiksunan, isip negatibo. Ang ako ang katungdanan mao ang pagguba sa gibarog. Dili ako ang pagpamatod niyon sa kinsa o kanusa, dili na akong katungdanan. Brother Gapo, kung tinuod ka nga debater, ikaw mo'y afirmatibo, ako mo'y negatibo. Sa ato pa, ang tanang tikso na imong gibasa kaganina, gisay, ako nang hilingon karon. Kay ikaw mo ang affirmative side. Ang una imong gagamit, ang Juan 3:3:5. Pero kung atong basahon ang Biblia, Juan 3:3:5, imong gigamit, wa ko'y nakita diha nga Roman Catholic Church o Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod ni Kristo. Wala. Ikaduhang imuhang gigamit, Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Oy, nagpamatuod na may Ginoo ni sa Iglesia ni Kristo. Naunta ang yang gipamatudan, mao man ni pamatudan ko nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinukod ni Kristo. Una ang iyang ibasa sa Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Una ang Iglesia ni Kristo, dili gini mo angkon nga sila ni mao ang Roman Catholic Church. Naunsa naman ang akong kaatbang Ginoon? Pataka ra magamit og teksto. Murag
wag niya siguro pangandami ba? Gipangutanan ako sa ganina. Guys, ang yang tima manggod, sumala sa mabasa sa Biblia. Bisag grade 1, makasabot ani brother Gapo, na doon nagi kay mabasa sa Biblia. Pero matod pa nimo, kadaghan mo gyangkon, na dili dili mabasa sa Biblia. So magduda naging kuha nimo, nga ang imuhang reliyon, dili persikat sa Biblia, o wala gihawom sa Biblia, kundi tuwa sa encyclopedia. Sa ato pa church, in encyclopedia dahil kali. Naunsa naman ka? Gamit-gamit ay kang Biblia, unya, dili mo babasa. Nakaingon ko nga, dako gini mong dismayado karon sa atong debate. Nga naman, wagi ka nakaprove sa Biblia. Nagdaladala na ka ng iyong Biblia, na wala ka kaprove, wala ka kabasa diha, o ginatawag, o katolika. Wala ka kabasa dito, o Romana, apostolika. Apostles mabasa. Pero ka nang imong giingon, dili sa imong tema, pastilan. O kakuha ni, dili na ko mo padayon pa sa debate. Nanuman, maulaw ko. Pasaligot. Ipirmahan, sumala sa mabasa sa Biblia. O niya, iyang gigamit ang Isaias 41 sa kaysayan. Ipangutanan ako siya. Kapunga-punga, nagpungas-punga, nagpus-na sa paglibad, nga mabasa masabot. O niya, sayang gibasa? Wala siyang basa. Nga kung dili ka mutuo sa kaysayan, sa mara dili ka mutuo sa Ginoo, iyaran mo na una. Kaya kipagitaan ako, wala'y mabasa. Iyang gigamit ang new book of knowledge.